2 sa Cebu, numero 1, Tatak RMN. Oras sa DYHP, alas 5:12 sa kahaponon. Headlines. Uluhan sa ato mga balita, Cebu City Mayor Nestor Archival ni patuon sa pag-aumento sa bayranan sa garbage fee sa syudad. Fuel o rice subsidy gilaumang i-roll out sa probinsya sa Sugbo. Hepe sa kapulisan sa probinsya sa Sugbo ipasabot nga ang paghulip sa katungdanan sa hepe sa Tagbilaran City Police Station wa magpasabot nga sad-an na kini human nag-viral ang pagdagit sa usa ka lalaki ni atong Marso 11 dito sa Bohol. Samtang grupong Piston Cebu ni Hulagway nga hatag bawi o gadili seryoso ang gobyerno sa pagsolusyon sa problema aron sa problema karon sa public transport sector. Headlines. Samtang gianunsyo karon ni Senate President Tito Soto III sa plenaryo nga gi-adapt na sa Kamara ang Senate Bill 1982 o ang gisugyot nga balaod nga maghatag og otoridad ni Presidente Bongbong Marcos Jr. nga temporaryong isuspenso o paubsan ang excise tax sa produktong petrolyo sa nasod. Mga kato mga headlines. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas, worldwide maayong hapon kini si Radio Man Aida de la Cruz Tampos matud sa atong mga balita news update. Ano karong Miyerkules mga kasama, Marso 18 na 2026. Kumusta man yung kahaponon karon? Ni mga oras sa akuban ang nakalungag na. O gingon man ang uban nakapamalit na og para panihapon. Wala ito mga kaigsuunan unsa may sudan sa pagkabuntag o pagkaudto. Mao say sudan sa panihapon kasama ni Nestor. Labi na kung daginot lang unata karon mga panahon na. Naminaw sila mga radio karon 612 mayong hapon yung tanan sa atong mga sa Mrs. sa Panimalay, mga karinderya stores or mga sari-sari stores nga naka-tune in sa DYHP, maayong hapon. O baka sa mga nagmaneho sila mga sakyanan at mga taxi drivers o gaban pa nga nagpaminaw karon ingon man ato mga overseas Filipino workers, maayong adlaw. O karon sa detalye na sa ato mga balita, si Cebu City Mayor Nestor Archival ni patuon karon sa pag-aumento sa bayranan sa garbage fee sa syudad. Kasama mo sa balita Radio Man Eli Bolunos. DYHP, Tatak RMN, Report. Gipatunan na ni Cebu City Mayor Nestor Archival ang pag-aumentos bayranan sa garbage fee sa syudad. Partikular na sa kanyang establishmento ug sa tanang nagbayad og real property tax sa dakbayan. Kinitugod sa kadako nga gastuhan sa city government alang sa waste collection o disposal ni ini. Gipasabot ni Archival nga labihang gamaya ra ang nakolektas kagamanan sa dakbayan sa garbage fee, itandi sa gasto nini paglabay sa mga basura sa syudad. Sa atong garbage revenue 144 million ra. Yan atong gasto ka moabot ang 500 niya. Karon 1 billion na. So mo nay gistudyuhan ang mga rates Si Mayor Nestor Archival na sera niya gawa sa garbage fee, takip sa gipa-review sa mayor mawang ubang regulatory fee sa syudad alang sa posibleng pag-uminto usab ni ini. Kasama mo sa Cebu City Hall. Kini ang inyong Radio Man, Eli Balonos, DYHP, Tatak RMN. Radyo mo nationwide. At oras alas 5:17 sa kahapon nun samtang karon lang yung bago mga kasama gi-anunsyo ni Senate President Tito Soto III sa plenaryo nga gi-adapt na sa Kamara ang Senate Bill 1982. Senate Bill 1982 o ang gisugyot nga balaod noon nga maghatag og sa otoridad ni Presidente Bongbong Marcos Jr. nga temporaryong isuspenso o paubsan ang excise tax or buhis sa produktong petrolyo diri sa Pilipinas. Tungod niini, di na moagi sa Bicameral Conference Committee ang maong sugyot og automatic na kining enrolled bills nga ipadala ngadto sa Office of the President aron mapirmahan na sa presidente. Samtang sa dugang pang balita ang grupong Piston sa Cebu, nihulagway nga hatag bawi o dili seryoso ang gobyerno sa pagsolusyon sa problema karon sa public transport sector. Kasama mo sa balita Radio Man Ken Galanea. DYHP, Tatak RMN, Report.
sa pinagkaisang samahan mga tsuper operator nationwide o piston diri sa Sugbo ang bando ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga pagsuspenso una pagpatuman sa usbaw sa pitihan alang sa jeepney ug uban pang papaseroan nga mga sakinan. Ang Piston Cebu coordinator nga si Greg Perez na mahayag nga nagpasabot lang kini nga dili seryoso ang gobyerno sa pagpangitag solusyon para matabangan ang mga anaa sa public transport sector nga nagpingit na karon sa kataas sa presyo sa mga produktong petrolyo labi gid ang krudo nga may sagad gigamit sa mga dipaseroan ug mga adlaw na unta mo epekto ang unang giaprobahan sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board nga fare hike alang sa traditional nga jeepney o ingon man mga modern jeep. Mato ni Perez kung ingon ni ini nga gisuspenso una ang fare hike ang ilang panawagan mao nga dalion sa gobyerno ang pagpagawa sa igo nga fuel subsidy alang sa public transport sector. Wala na establish na nga sa mga desisyon sa mga klaro gid nga muon o lakang para sa pagsulbad ani o paghatag solusyon sa nagtunay nga krisis o problema sa atong nato mo samot ka suko atong mga insurance driver ani. Ang coordinator sa Piston Cebu nga si Greg Perez. Ang Piston Cebu masalmo to sa mga adlaw sa transport protest subay sa nagpadayong pagsaka sa presyo sa mga produktong petrolyo. Sa pikas gabahin ang pangusa sa Cebu Provincial Operators Transport Cooperative nga si Candy Barili Mayor Julie Flores na mahayag nga nakasabot sila sa lakang sa gobyerno nga dili una ipatuman ang usbaw sa printihan tungod kay ang makaluluoy mao gyud ang mga sumasakay. Ang kooperatiba nila ni Flores nagpadagan og kapino sa gakatus ka mga bus ni pasaheroan ug ingon man mga modern jeep nga dunay biyahe gikan sa IT Park paingon sa Naga City. Dili na siguro fair hike siguro. Ilisan niya o subsidy kung ang fair hike man gud i-apply apektado ang atong mga riding public. Okay ra. Provided nga dunay may pabuton nga ayuda gikan sa gobyerno. Si Candy Barili Mayor Julie Flores nga mao'y pangu sa Cebu Provincial Operators Transport Cooperative. Una niini si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ni mando una nga isuspenso o ipadapli na pagpatuman sa usbaw sa pitihan gumikan kay dili kini ang husto nga panahon karon pagpatuman niini tungod kay halos tanan labi ng mga sumasakay apektado na karon sa epekto sa padayong pagtaas sa presyo sa mga produktong petrolyo. Kasama mo sa balita gini Radio Mankian Galinea Tatak Arimen. Radyo mo nationwide. At oras sa 5:20 sa kahaponon, nagkini nga portion dalit kanato sa DTX 500. Ikaw naghamid magsakit karong panahon na mag DTX 500 na matag adlaw. Dira kini siya tinig sa paliya nga nagsuhid sa insulin function. Kung imong blood sugar mo buho, kontrolado ang imong BP. Ang pag-inom sa DTX 500 matag adlaw magkatabang na makapanindot sa imong tulog, makapugong sa mga sakit-sakit sa masa hyperacidity, GERD, fatty liver, skin wrinkles, alopecia ug uban pa. DTX 500 the best choice against diabetes-induced hypertension. At oras sa 5:22 sa kahaponon, DYHP Answer to Win promo una ta mga kasama. Ang ato pangutana karon, kabahin gapon to sa ato ang nahaunang report dili gapon sa DYHP News Updates. Apan siguraduha una nga naka-like ug naka-follow DYHP Arimen Cebu Facebook page ug Facebook page Attorney Rufil Fernandez Banyo kay adunay blue check mark ha. Nakita karon sa atong screen. Mao ni ang Facebook page official ni Attorney Rufil Fernandez Banyo ug i-follow usab ug i-share kining atong live program karong hapuna. Ato pangutana karong hapuna, unsa may numero, unsa man to nga Senate bill. Kansang nagsugyot nga maghatag og emergency powers ni Presidente Bongbong Marcos aron na pagpaubos o pagwagtang sa excise tax alang sa mga produktong petrolyo. Unsa man to ang Senate bill number nga gisugyot ng mga balaod nun na maghatag og authority ni Presidente BBM nga isuspense o paubusan ng excise tax sa mga produktong petrolyo mga kasama. Tubag na pinagi sa pag-comment sa inyong tubag sa tong live program karon nga nagpadayon diri sa DYHP News Updates. Samtang sa dugang pambalita, fuel o rice subsidy gilaomang i-roll out sa probinsya sa Sugbo. Kasama mo sa balita Radyoman RV Veloso. DYHP Tatak RMN Report. Gilaraw sa kagamahanan sa probinsya sa Sugbo ang pag-roll out og fuel og rice subsidies alang sa mga public transport drivers lagip na ang mga habal-habal sektor. Subay kini sa padayong pagsaka sa presyo sa lana gilantaw nga dakong nakaapekto sa panginabuhian sa publiko. Si Cebu Governor Pamela Baricuatro nagkanayon nga nakig-alayon na kini sa DOE, DILG ug NFA aron nga ma-finalize ang guidelines sa assistance niini. Gipasabot ni Assistant Provincial Administrator Aldwin Impases nga gigahinan sa DOTR ug
og pundo nga moabot sa 20 milyones ka pesos ang probinsya sa Sugbo. Kialang sa paglusad sa libreng sakay program nga nagtinguhang moabag sa mga pasahero gikan sa amihanan ug habagatang bahin sa Sugbo paingon sa dakbayan sa Sugbo. Kung kini mahitabo, adunay schedule nga sundon ang mga bus aron nga dili usab kini makaapektar sa regular transport sector. Gawas ni initinguha usab sa probinsya nga mahatagan og ayuda ang mga sektor nga wala ma-cover sa mga organisadong grupo nga makadawat og subsidiya. Ning si Manaha gipaybaw na sa DOTR og Land Transportation Franchising and Regulatory Board kun LTFRB nga gawas sa usbaw sa presyo sa lana. Ipatuman usab ang usbaw sa plitihan sa public utility jeepneys ug buses tungod sa padaing epekto sa krisis sa Middle East. Kasama mo sa lalawigan sa Sugbo, Radyoman RV Velocity HP, Tatak, RMN. Kadto nga balita hatod kanato sa Vita D Plus Coffee Mix. Sugdi ang imong kahaponon nga positibo ang pananaw pinaagi sa pag-inom og kape ang Vita D Plus Coffee Mix. Kini ang pinakaunang kape nga adunay vitamin D3. Kada sachet sa Vita D Plus Coffee Mix aduna kini 200 IU nga vitamin D3 plus reishi mushroom extract nga adunay mga powerful anti-tumor ug anti-cancer properties nga polysaccharides ug triterpenes. Ang Vita D Plus Coffee Mix gidugangan usab og mangosteen fruit batok sa oxidative stress ug mga free radicals. Sugdi ang imong kahaponon pinaagi sa pag-inom sa Vitamin D Plus Coffee Mix aron nga makalahutay tibuok adlaw. Mapalit kini sa Purchaser Pharmacy, July Pharmacy, Queen's Pharmacy, CHG General Merchandise and Pharmacy, Universe Pharmacy, Bing Pharmacy ug Life Extension Pharmacy. Aron makalahutay, mag Vita D Plus Coffee Mix. Radyo mo nationwide. At oras alas 5:25 na sa kahaponon, samtang ang hepe sa kapulisan sa probinsya sa Sugbo, may pasabot nga ang paghulip sa katungdanan sa hepe sa Tagbilaran City. Wa kini magpasabot nga adunay sala or adunay mga kalapasan nga nahimo human nag-viral ang pagdagit sa usa ka lalaki ni atong Marso 11 dito sa Bohol. Kasama mo sa Balita Radyoman Arnold Bustamante. RMN Report. Kapulisan sa probinsya sa Bohol may pasabot nga aga pagrelibo sa hepe sa Tagbilaran City Police Station dili tungod kay sad-an kini kung dili kabahin kini sa proseso sa gihimong investigasyon sa video nga makatap sa social media dino sa kalalaki ang ipugo sa pagpasakay sa puti nga auto sa gawa sa Dao Terminal neto nga Marso 11, 2026. Si Police Lieutenant Colonel John Karen Escobar gihulipan sa katungdanan netong Marso 16, 2026 ni Police Lieutenant Colonel Judimar Bonilla ang Deputy Provincial Director for Administration sa Bohol Police Provincial Office isip officer in charge. Mato ni Police Colonel Patricio Digay Jr., hepe sa kapulisan sa probinsya sa Bohol, nga ang paghulip kang Escobar aron pagwagtang sa mga pagduda nga maimpluwensyahan ang gihimong investigasyon. Dugang niya nga agabaw galakang katungod sa BPPO, din ang tumong maong pagtamod sa pagsalig sa publiko ngadto sa Philippine National Police. Una na nga mipaybaw si Tagbilaran City Mayor Jean Yap nga ang pagtaktak sa katungdanan ni Escobar, dili niya kini pagbuot kun dili ang karikuan sa kapulisan sa Central Visayas. Ang Bohol PNP naglantaw sa seguridad sa publiko ug mipasalig nga muhimo og transparent ka investigation subay sa viral nga video. Sa pagkutlo ning balita, wala paghapon na makadawat og reklamo ang Tagbilaran City Police Station gikan sa mga kabanay nitong lalaki nga gidagit sa tulo ka mga tao nga sakay sa puti nga auto. Kasama mo sa Bohol Police Provincial Office ang inyong radyoman Arnold Bustamante HP, Tata Karamen. Nationwide. At oras alas 5:26 sa kahaponon, samtang bagong liderato sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, formal na nanumpa karong adlaw ang mga bagong set of officers dito sa kauluhan. Kasama mo sa Balita Radyoman Remart Apugoy. DYHP Tatak RMN Report. Kini nga balita hatod kanato sa Life Extension Vitamin D3. Sa detalye sa atong balita, formal lang nanumpa karong adlaw ang bag-ong mga leader sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas kun KBP. Ang oath-taking sa KBP officials gipanguluhan ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. dito sa Heroes Hall sa Malacañang. Lakip sa mga nanumpa ang KBP Board of Trustees nga sila si Chairperson Herman Basbanyo, Vice Chairman Aiki Canoy ug President Roberto Nicdao Jr. Nanumpa usab sa katungdanan ang KBP Standards Authority nga gipanguluhan ni
Chairperson Enrico Canoy ang Vice President ug Chief Operating Officer sa Radio Mindanao Networks. Kasama mo sa balita, ako inyong Radyoman Ramart Orestila Pugoy, DYHP, Tatak Aramen. Kadto nga balita, hatod ka nato sa Life Extension Vitamin D3. Ang regular nga pag-inom sa Life Extension Vitamin D3 makatabang para sa pagbalig-on sa atong immune system, depensa sa atong panglawas. Kung taas ang level sa vitamin D3 diha sa atong dugo, maka-function usab ug maayo ang atong mga cells, maka-produce og panagang ug makapatay sa viruses sa di pa nimo sulod sa atong cell wall. Busa mga kasama, inom kada adlaw og duha ngadto sa tulo ka soft gels sa Life Extension Vitamin D3. Recommended kini sa mga medical doctors, 100% ka ginawa sa Life Extension Foundation dito sa Amerika ug number 1 nga tatak sa vitamin D3 sa Pilipinas. Mga kasama, mapalit ang Life Extension Vitamin D3 sa mga butika ug sa mga Life Extension Clinic. Sa Cebu City na ani mahimutang sa Osmeña Boulevard, duol sa Cibudok ug Cebu Gospel Church ug anaa sa ADM Building, Barangay Kansaga sa Konsolasyon at Bangsa Jollibee. Mapalit usab kini sa Dumaguete City diha sa House of Taft Building sa Taft Street, Barangay 8 duol sa Kamanhak Terminal. Alang sa gustong mupalit, mamahimo ka mong mukontak sa 4161655 o baka sa 0917-318-1161. Life Extension Vitamin D3 and Life Extension Clinic for longer life. Radyo mo nationwide. Ang Life Extension Vitamin D3 garakamdar nga imnon sa mga medical doctors. 7% ang gimo sa Life Extension sa USA. Ang Life Extension Vitamin D3 mga kasama, nagtanyag ko sa libreng medical check-up, medical consultation Lunes ngadto sa Sabado alas 8 sa buntag ngadto sa alas 5 sa kahaponon. Og ang mga numero nga makontak ni ini sa inyong pagpa-reserve baka sa inyong handugang pang concerns 4161655 or 0917 318-1161. Kung nagaling pagbalik nun sa resistensya, ingon man sa atuhang healthy immune system, uy, ato na ng Life Extension Vitamin D3 for longer life. DYHP, una sa lahat. Traffic Update. Ronda Presinto. Ato karon nga i-check na himutangan ni Radyoman Paul Lauro on duty karong adlaw mga kasama alang sa paghagpat og pangita og mga balita ning oras sa kahaponon. Ingon maton traffic report. Radyoman Paul Lauro. DYHP, Tatak, RMN, Report. Radyoman Aida, ang Dan and bakal suabin niyo ron doon sa Dr. Oy, slow moving doon kay dunay motor nga nakaigo og pedestrian ini nga mga orasa. Slow moving, basig na ibong ato mga motorista nga mga gidendepita. Tantalo na tayo update ka sa mga Aida at itong vehicular accident kaganihan nga pasok kining sa rider sa motor sa ka series bus diha sa may MG Cuenco Avenue Corner General Maximum Avenue ning atong Dakbayan Sugbo sa may New Road Imos sa habig sa Loriga San Miguel kay kanang buntag ang driver sa motorsiklo kasama ang Aida nga atong naibawan buhi ra gyud siya apan naa siya karon sa under observation pa ni siya ron sa mga doktor sa Cebu City Medical Center. Siya si Alvin Haberina, na siya address sa Haklupan City of Talisay, pero ang iyang present address ato nakuha nga taga Alaska Mambaling na ni siya sa pagkakaroon, no? Unya kining driver sa series bus gikustodiya lang una sa pagkakaroon sa atong kapulisan kini si Camilo Bargaminto, 51 anyos, taga Clavera, Bourbon, Cebu. Sa atong interview ani niya kaganiyang buntag mga pasado alas 9 nahog og na blind spot niya kining maong motor nga niluklok diri sa left side sa iyang gimaniho nga aircon nga series bus unya sa iyang pagliko diha dayong go gikan sila diri sa may side sa Carita sa may DSWD go signal na hinahinay siya maneuver sa left turn kaya doon na siya ay pasahero na lang nga iyang ihatod sa Tabuan Public Market kay doon ay karga ni ini nga mga buwad food, no? Gikag Bantayan Island. Apan pag-abot sa lugar, pagdayon niya hinahinay kurbada pa left turn nalakapak na lang iyang nadunggan so napangga na di ay ang motor kining gamay nga motor, ganing binabahay nga motor, nagkapak na diya skillet sa iyang
driver side sa may bumper hinungdan sa pagkatumba niini o pagkapasok nito sa ilawom sa maong rider. So ang medical team mao ni dali niya pagda sa Tambalanan. Only atong updated report sa maong aksidente daan sa may NG Quinco sa may New Road, Loriga, San Miguel na atong Dakbayan, Subo. Ako yung radyoman po, Lauro, DYHP, Tatak RMN. Radyo mo nationwide. At oras sa 5:33 sa kahaponon mga kasama dengan salamat Radyoman po Lauro samtang sa atong balikan ang DYHP Answer to Win promo mga kasama. Sa atong pangutana karong hapuna apan una siguraduha nga naka-like, naka-follow DYHP rin sa Facebook page o Facebook page Attorney Rufil Fernandez Banyo. Kaya doon ay blue check mark na sa kilid sa pangalan mo na official Facebook page Attorney Rufil Fernandez Banyo. O gi-share itong live program karon sa DYHP News Updates. Ato bang tana karong hapon na mga kasamaon sa manto nga Senate bill nga maghatag og authority ni Presidente Bongbong Marcos Jr. nga temporaryong isuspenso o paubsan ang excise tax sa mga produktong petrolyo. At totoo na balita, di pa lang gidugay no sa naunang portion dali sa atong mga balita sa DYHP News Updates. Ayon yung tubag, i-comment lang sa itong live program karon sa DYHP News Updates o doon na mo chance nga makadaog og 200 pesos GCash. Inabagagmay lang ni apan kining tanan mga pahalipay sa DYHP yawat na lang. Daliwa sa kalisdanan karon ka krisis karon ang 200 pesos o ay makapalit na tagbugas na pay mga ginagmayng panudan anak. I-comment lang ha inyo hang tubag mga kasama sa itong live program karon diri sa DYHP News Updates.